Okay lang guys, nami diri nga part, nga portion diri sa tumoy na. Nay imbornal diri na Scooby lingaw guys tubig. Nag basa. Bugnaw ang tubig. Bugnaw. Hangin kayo guys, sorry sa audio. Hangin kayo. Na imbornal Hindi na ni siya sa tumoy nga portion. Dito kay wala naman to na dike dito. Wala naman to na dike dito. Dira rataman ang dike. Sumuna ni siya to ang kuan sa upper part ni siya nga portion sa dike. Na dito ang lower part Lower part nga portion sa dike. Ha? Lalong na dire. Iyon na diha. Pag tumakan mo dire kay mo lumos. Ay pag kumpiyansa. O gani, humok. Ay kumpiyansa kay lalom na kay na daw. Safety ba, safety. Dayon. Dire dapat. Kuan, marapog dagat. Gusto kong hangin, di ba? Nindot siya siya kaya diri laag-laagan. Makarelax sa mind. Karelax yun sa mind. Kuan po, ma-exercise po ng atong lawas na panington po bisang mag subay-subay lang ta aning pathway diri sa dike panington na ta kalingaw jud siya. So we are still here no karon sa Talomo Dike. So nakita na to ang panindot sa creation sa Ginoo, mga katingalahan nga mga gibuhat sa Ginoo diri sa atong palibot. Sa tubig nga nagaagas, sa mga tanom nga nagatubo. So ang atong words of wisdom karon nga adlaw makita dia sa 1 Chronicles 16:8 na nagaingon, "Oh, give thanks to the Lord." The poem says, "Praise my soul, the King of heaven, to his feet thy tribute bring, ransomed, healed, restored, forgiven. Evermore his praises sing. The heart filled with praise brings pleasure to God." So ang kasing-kasing nga kanunay nga nagadaig sa Ginoo makapahimuot jud sa atong buhi nga Dios. So dalaygon kay ang Ginoo sa iyang gihimo kanato in times sa pandemya o sa nagkalain-lain nga mga problema sa kalibutan, dili ta angay nga balaka but always give thanks to God, no? Kay ang tanan nga mga butang, tanan nga mga itabo sa kalibutan, apil na siya sa plano sa Ginoo. So dalaygon kay Ginoo, salamat sa tanan nga nagapadayon pag like o pag subscribe sa ato ang YouTube channel, The Lucky Five. God bless. Bye for now. Okay, so wapa kay mga bato diri ba akong ikuha dyan nindot siya dili siya common nga bato. So daghan pa atong mga kolektaw no. So ato to dito nga portion guys dito sa Tumoy atong tanawon po dito basig napo tay makahinabi nga mga tao dito ba nga nagapuyo sa daplin gapon sa dike. So let's go guys. Unay, pero diri guys nga luoy kignaw. Basa siya maayo, nagsakit mo niya. Mura na siya baboy unaw. Gida basig gutom. Tagaan ni mamang ugman ni. Mura man na mong
dala to eh. Kauna to. Hello guys. Hi guys! Wala malapit sa truck. Ay, guys. Muling bumati. Yan o. Damage. Itong gikuan, di ba? Sayang ba? Sayang kaayo, no? Kay wala man guni na tiwas. Oo. Kani likod na ni sa ano, likod ni sa barangay Talumo diri. Kani oh. At the back of the barangay. So ingani ang kahimtang. Pag maagian pa ni siya kusog-kusog nga baha, may posibilidad nga makuha na gini siya. Tumpag na dyan maayo. Delikado po ng kahimtang sa mga tao diri nga nagapuyo. Ano diha? Diri galigo ang uban. Muna siya quarantine facility sa barangay Talumo kana diha. Na ay mga kuan, na ay mga under monitoring dahil ibutang o kato mga positive dahil ibutang layo siya sa kuan, layo siya sa barangay. Tumoy sa dike maning mga kuan diri din sa dike dagan pod mga bata diri dapita playing. So ang uban kuha na sila human na nangaligo diri sa dike. Muna ang tumoy. Yan. Oo, diba ka kahadlok. Hadlok po siya ba, no? Tanaw yun ni Sir Amay. Muna ning tumoy sa dike. Danger na po ni sila diri oy. Dapli na kaayo sa pa. Ani ang kahimtang. So kuan pod kanang amping-amping. Yan. Na po yung mga bata nga mga ligo. Maligo na po sila. Okay ra, okay ngani lang ang tubig. Gaabot ba ni kuan jud diri kanang mo lapaw gid diri ang tubig? Wala pod no. Ang kani diri napay gapuyo ko diri. Wala na hadlok na no. Hadlok na jud. Okay, kuha na kaayo. Dapli na jud siya. Kap na ba? Kan na ang yuta. Dangerous na. Dangerous na jud siyang kahimtang. Mo nang kardabahan. Ali mo ning back portion gay na sa among giadtuan. So dito mi gay na. Nanay nangaligo. Nanapay nangaligo. Yan. Swim. Anod na sila. Anod. Hala na, anod na.
Di sila mahadlok, oh. Hala, kaway, kaway, kaway. Hala. Hala, ka mga isog nila, oy. Isog kay sila manglangoy, oh. Ano, grabe tong batang babae ba? Oh. Oh, laki dito. Taas malaki buhok. Oh, dito na sila sa layo. Yun, malayo na. Mano ni ang tumoy nga portion sa dike? Mo ni ang murag ni na-damage sa baha. Pagbangga sa tubig, na kan siya na raw. Gikan siya sa ibabaw. Narang kano. Ang dike nga gikuan. Protection dike nga gihimo ning baba. Na raw ning hiwi na siya. Hiwi na ni siya na. Ning bawog siya. Pero si mama ko, oh. Ano to ang upper portion no. Katong gisuruyan nato ganina mo to dito guys. Ning baba na siya. Mo na niyo. Ning nababa siya imbis dapat siya diri ano dapat siya diha nga linya. Pero ning baba siya. Na buak man gud siya na naputol rin ang apartong diya nga. So muli na mi guys, bye bye. Bye bye na Sak. Bye bye Sak, bye bye. Bye bye Bisak, bye. Amo na ni guys sa dapita. Sugod ng damage. Naigo sa kusog nga baha. Siguro nakan na diha dapit sa baba. Tanawa guys sa morning part diri nga nabali. Naro. Nabali ang dike mo na ibang. Naro. Nabuak diri nga part. Buak siya diri nga part morning sa tanawa guys oh. Dili na siya pantay. Mga naghirig na ang atong dike. Yung baba siya sa tubig. Padulong sa tubig. Awan nyo guys, oh, diri nga part oh, naputol. Ning bulag na ang yang ano. So natumpag siya ning baba. Natumpag dito sa baba. Oh. Kini nga part oh, gidala niya paubos. Munang ang dike nihirig na. Grabe ka panpod no. Di pud makumpiyansa ng tubig. Una na po na ano doon sa saging. Mabay na, balik lang mi diri sunod. Bye-bye, Lisa.